Manan sa kaawit. Araw at gabi ikaw ang hinahanap. Panaginip ko lagi kasama ka. Kumusta ganyan tanan ng mga artista nga magkakatag o kinabuhi ninyo akong suwatampo? Ilabi na sa libo-kalibong tigpaminawan nining sikat na kaayuhan dumanan sa usakawit. Ako si Neni. Sa dili pa na ako usugdan sa pagsaysay ang akong suglanon, palihog sa pagtugtog sa awit na naguluhan, sayang na sayang. Masaya, ngipit lang na bago, mga pangako mo, tayong dalawa ngayon, magkalayo. Sayang na sayang lang ang pag-ibig mo, saan pa naman ang puso ko sa'yo? Naalala ka kung nag-iisa, sa pangarap ko'y kasama kita. Iibig kang muli, sana'y mag-ingat, nang wala ng puso pang masasaktan. Piliting matupad mga pangako ko, ganyan ang pag-ibig na totoo. Sayang na sayang lang ang pag-ibig mo, saan pa naman ang puso ko sa'yo? Naalala ka kung nag-iisa, sa pangarap ay kasama kita. Sayang na sayang lang ang pag-ibig mo, saan pa naman ang puso ko sa'yo? RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa na siyang kaagi karoon? Magkining usa ka babae nga taga Sudlon, Cebu City. Ang natwada tampo, nagdasangan nga Nene. Ilang sa kuya gagaw ni si Tim. Kapag-tumistad siya gikan sa syudad. Tim, si Nene. Ay, Nini. Friends mo ta? Oh, sige pa. Friends na ta. Unsa naman sa kuno kang orasan na uli gikan sa disco sa Sudlon dos, ha? Sa'yo man ko kung nauli, ma. Mga alas 12, nauli na ko. Sa'yo ng pagpauli sa usa ka babae nga sama nimo? Ma, kalingawan ba ang akong giadto? Maumisuroy ko dito. Uban ni Kiko, ug sa uban ng mga barkada. Disco, sayaw kadiyot. Maura, dayon uli. Wabi ako makadlaw ni. Hubog kang nauli? Hubog ko taon. Nahubog ko sa soft drinks. Di ba ako mainom, ha? Di pa ako kagid-anak. Katawa ka lang da. Sige na, lihok na diha. Aron makapanlaba ka na.
Nag-abot ng atong mga bulingon, oh. Ay, katapusan na lang din nga hay gikan sa nagiundok na akong nilaban. Sakit akong hawak ta. Butan na, ha? Oh. Mora mo na gipangita sa kong mama. Ang babae nga kamauman laba. Tim, niya lagi ka. Doon rabaya din ang bahay nilang Kiko. At bang rabaya. O gaganihara kung nakabantay ni mo nga busy kay kang nagsigi upang hayahay. Ikaw rin ang laba ng tanan? Oo, kaya ako na may anak na babae sa amo. Tuloy mi kabuok. O ang akong mga maguwang pulos lalaki. Mao di ay. Oo. Uy, kuya. Si Tim, di ay, ang akong higala nga taga-syudad. Igagaw ni Kiko. Hi bro. Bro, ano? Ang tawag man ka na ko bro. Brother dita? Kuya. Nakita ko nang nakigsulti naglalaki ma. Taga syudad para ba? Tinuod ba kini, nene? Kala lang mong ko si Tim, ma. Naulang ko sa imong gibuhat, kuya da. Nabasto si Tim. Anong laban-laban mo kaniya? Ang saman? Uyab to ni mo? Natural naman ang mangigi ang imong maguwang lalaki. Kay ikaw raw may manghod niya nga babae. Sorry, good ha. Nauwaw ko nimo. Si Kuya Nick naman sa igihan kaayo. Si Kuya Roy, okay naman. Cool kaayo. Nakasabot ko eh. Maayo kay nakagawas ka sa inyo. Pwede naman kung magawas-gawas. Nataytok lang dito ang akong maguwang. Doon na rabay kalingawan karon sa Sudlundos. Madto ka? Mananaw ta? Doon ako na variety show. Sige. Istorya nga binuang murag istorya ang katawa murag ginana ba? Saba mo kayo din. May tuyo unta ko nimo. May isulti ko nimo. Di ta madungog din kay saba kayo. Unsa man nga tong awat din sa imo isulti nako. Magpalayo na ka din. Aron magdungog ta. Okay. Dili, arang-arang na. Dili na kayo saba. Unsa man uta nang imo isulti nako? Ni. Kuan ba? Pwede ba kung manguyab nimo? Ha? Salamat ha. Nga imo na kong gisugot. Human sa dawa kasimanan akong pagpanguyab nimo. Ato-ato lang una niya. Bisag ni Kiko, ayaw pagsaba niya nga uyab na ta. Secret lang una niya. Makalaong ka. Secret lang una niya nato. Ni, mahimo ba kong mukis? Para ba ko kasuway? Ikaw pa may una na kong uyab. Sa'yo na kinaang eh. Tudluan di ka unsaon pag-kiss. Okay ka? Sige. Kausa lang ha. Hi, Kiko. Naa si Tim? Lakaw man to. Muadto ko na siya sa tindahan kay doon na siya paliton. Mao ba? Ako lang apason. Ano de, unsay mo tuyo sa akong igagaw? May tuyo lang gud ko. Sige ha, ako siya apason. Uyab naman na. Di oy, uyab ko. Ayab ni mo ay. Sige naman kuyog-kuyog. Nagpangutan na naman ganit na ako ay mong maguwang kung uyab na ba mo? Nangambot ko eh. Kumusta ko mahibaw kung uyab na ba mo? Hain man ni si Tim. Uman sa tindahan ni Ate Flor. Mapo kayo ka. Ikaw saan? Guwapa sa ka. Si Tim magsianat. Sweet kayo sila ang nagsulti. Doon na ako sila. Naibog sa kanil mo. Tim!
Anet! Kung buti pasabot niya ako nakita. Nini? Ikaw? Oo, ako. Kaya nga naman. May gusto kang isulti na ako? Sulti na lang. Kaya nakita ta naman yung ka nga sweet kaayong nakisulti ni babayana. Sorry. Uyab na, Miss Anet. Ikaw, Mugod. Arte kay ka. Sud sa tong relasyon, kausarin ko makakis nimo. Mao ba? Abi kay kausa naman, imo na dayon kong giilisan? Ha? Sige. Gikan karon, buwag na ta. Dili na tad ko nimo. Sakit ba di ay ma? Ayaw ko gilaki-laki diya. Daan pagid kong uyab na to nimong tawana. Padinay-dinay ka pa. Oo na ko siya. Makita niya. Makulatahan kung gitong tima to ba? Ayaw na lang, kuya. Basag din na lang. Dili siya kasalikan. Ano ko lang. Kasi yung taon na akong ayap. Kuya nasakitan na dayon ko. Nene, bata ka pa. May gatas pa ng imong bakba. Karong ting-abli sa klase, senior high ka na. Focus una sa imong pagtuon. Ayaw na anang uyab-uyab. Kay silian ko na pinag imong bakba. Araw at gabi, ikaw ang hinahanap. Panaginip laging kasama ka. Unang gugma, unang heartache. Husto si mama. Kinahanglan una ko mo focus sa akong pagtuon. Sa pagkakaroon, K-12 na ko. Og nag-ampo, og nanginaot nga unta, makatapos ko sa akong pagtuon. Og dili mahimong sa kapal sa akong pagtuon ang mga lalaki. Di na lang kutob, more power sa RMN.